Pulis nga maisugong gidisarmahan ang naghuramentadong sospek sa pagpumusil patay sa Butuan City, gipasidunggan sa kapulisan. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Niani og positibong reaksyon ang pagdisarma ni Police Corporal Genos Asaron sa sospek nga si Raymond Cuenca III nga mipusil patay sang igsuon sa JC Aquino Butuan City di palang dugay. Nakuhaan og video ang gihimo ni Asaron ug miani kini og pagdayi gikan sa mga netizen sa gipakita nining kaisog ato sa maong insidente. Tungod sa iyang gihimo, nalikayan ang dakong kagubot nga hatud unta sa maong sospek nga armado ug naghurumentado. May pagkakataon ulit sir na pwedeng mangyari yun. Siyempre gagawin namin kasi trabaho naman namin yun sir. May tiwala naman ako dun sa mga kasamaan ko sir na nasa likod ko yung backup tapos yung nasa harapan na station 1 at mga SWAT na nakikipag-negotiate dun sa suspect sir. Tungod niini, gipasidunggan si Corporal Asaron sa Butuan City Council ug butsab nila kining hatagan og cash incentives. Niadtong bibisita si PNP Chief Guillermo Elizar sa Police Regional Office 13 sa Butuan City, gipasidunggan na niini si Asaron og gawad ng kagitingan at katapangan sa iyang maayong binuhatan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.